Human sa pipila kadekada nga gihuptan sa pamilyang Subiri ang probinsya sa Bukidnon, mipili da og bag-ong lider ang katawhan. Nag-atbang pagka-gobernador sa Bukidnon silang 4th District Representative Odile Roque o 3rd District Representative Manuel Antonio Manoy Zubiri. Ang duha ka parehong outgoing congressman, si Manuel Zubiri mo'y gipadagan sa amahang si Jose Maria Jo Zubiri Jr., ang incumbent governor sa Bukidnon sa paglaom nga muhulit kaniya sanglit last term na sab niini. Sa baguhay lang na human nga pinili ay si Roque nakakuha og labaw nga boto kang Zubiri sa nagpadayon nga canvassing. Nagpatigbabaw ang kalipay sa mga supporters ni Roque human ang proclamation sa bag-ong gobernador ubos sa bag-ong Bukidnon. Kini human sa kapinduha kadekada nga gihuptan sa mga Subiri ang probinsya na hulipan na gyud kini. Ang amahang Subiri, unang midaog pagka-gobernador ni atong tuig 2001 og nag-serve hantod tuig 2010. Human nagserbisyo isip Vice Governor gikan 2010 hantod 2013 ang amahang Subiri. Midaga na sab kini pagka-gobernador ni atong tuig 2013 og midaog og na-re-elect ni atong 2016 og 2019. Midaog gihapon ang amahang Subiri isip representante sa 3rd District sa Bukidnon. Samtang pasok sa Magic 12, pagka-senador si Juan Miguel Zubiri. Muhulip usab pagka-representante sa ikaupat nga distrito ang asawa ni Unil nga sila Arnie Lavin Roque nga adunay halos 48,000 votes nga margin sa iyang kaatbang nga si Baba Garcia. Dako kayo akong kalipay nga nadaog si Unil Roque. Kay matuman nagdinigiyang mga plano nga dugay na niyang gipangandoy alang-alang sa ato ang mahal na Bukidnon. O sa mua, diri nga distrito, dali na lang kami makapangayo og tabang. Di na namin kinahalang mo adto pa dito sa provincial para mangayo og tabang. Lipay kayo po ma'am, kay isip usa ka inahan, isa ka pamilya, dong tao din sa dakbayan sa Bukidnon, provincial sa Bukidnon. Lipay kayo po ma'am, lumidaog si Governor Roque. Tungod kay kami, isip inahan, naghandom o usak amahan sa probinsya sa Bukidnon na daling maduulan. Panahon niya kami managlisod kay kami mga tapos lamang. Repek ayaw mi ma'am sa iyong mga programa, samaan ng one-stop shop. Nga, o kami magkinahanglan, dili na kami sud-sud pa. Pipila sa plataporma nga gihikyad ni Roque ang nauyunan sa katawhan mao ang sayon nga pagpangayo og tabang kun aha mugnaon niini ang Governor's Extension Office sa matag munisipyo og syudad. Lakip niini ang one-stop shop nga kun diin dali ra ang pagproseso sa mga financial og medical assistance nga abli bisan adlawng Sabado og Domingo. Gisaad po niini ang pagbutang sa mas daghang doktor og tambal sa provincial hospital aron di na magisod ang bagang duot sa katawhan. Apil na ang pagtukod sa pampublikong hospital sa siyudad sa Valencia. Ang Bukidnon, adunay 20 ka munisipalidad og duha ka siyudad kun asa adunay 7 ka tribo ang anaad dinhi. Rhea Montecalvo, Newsline Philippines, Province of Bukidnon. Stay safe.